Oh, Alan Alex. Di ko na trabaho sa makmak. Ha? Di ko na trabaho sa makmak rong buntag. Baka sa na ako nagisugo. Mahugmog na eh. Huwag mo kapon. Ah. Ha? Kanini, huwag ino lang kanini. Kaunakan. Yato ng kanini, nagani. Gala ng gait. Bubog mo ito mo ng hapon. Ang guli? Oh. Hindi yan yung hapon. Dada, tingin bata ka naligo. Wa mazungit. Buntag tingali. Udi. Murag suguon ko nung nini. Singon. Si Alberto. Na ni Tex. Di abaw ka ha. Hangover. Murag duda jud ko udto na ko na mo trabaho ba pag katrabaho udto. Alam mo papoy kuan siguro nun. Materialis. Tumagi ato maghapon. Wa pa? Oh, alam mo pa. Aw, uy, trabaho. May trabaho. Wala tani. Madata. Wala dato sa gaha, wala dato. May nadato. Wala dato, wala uwi. Nagpuburi ko basta kay wa koy sakit. Ya kasi yung lago asa ko ang kami dito wahi ko nila ila uhugulan na sila ulan sa ilong lahat dahil sa gungsungan ka sa wahi sa gungsungan dito na kay na po nakatagay amo ala na po ning imo sa gungson ato ya ko sa gago lang nakasangin ya ko ay naglae ako minsan nagdanda nangaho pa ako ng unin okay. Pija man nimo imong sugbaan. Lain. Lorito? Ah, Kang Neil may gisakyan? Ato na po ito ginubiba. Si Alvin ron. Maghatod ko na to siyang anak. Ha? Ato sino biba. Gakon. Ha? Gakon.
Hello guys. Ay, nindot kayo og dagat tanahon guys oh. Listing tag kaligo guys. High tide. Hoy. Lata na ba day? Ha? Lata na ba day? Ginapas dagat pa kay tinaw. Matay. Sa kadaghan sa mga tuig karon pa dito kita nimo naligid dagat. Ibu ko wag kay pagluto. Oh, linaw bitapod tatinaw. Ligo ka man? Ha? Naman bang naligo ka? Na. Oh, Jesus. Dugay ta mahuman.